Grupo sa mga wild monkeys o unggoy nga ihas nagpakita sa Bukirang Barangay sa Sirao, Dakbayan sa Sugbo. Nga sugo na usab nakaani og atensyon sa mga tao. Sayra nato ang ilang kahimtang pinaagi nining report. Sa ikaduhang kinatas ang bukid sa Barangay Sirao nga gitawag nilag Sirao proper, kasamtangang gitrabaho ang usa ka pilgrim site diin gipabarog ang 80-foot statue sa Divine Mercy. Luyo nini ang kalasangan diin nanimuyo ang mga unggoy ihas. Taod-taod inanay nga ng gimok ang mga dahon sa kahoy ug nagpatimaw ang mga unggoy nga nagduwa-duwa sa mga sanga. Adunay mga dagko ug aduna usay mga gagmay. Ang caretaker sa dapit nga si Josie Mabano ang unang nakadiskubre sa mga unggoy ihas ug iya kining nasuod. Naabdan namo nga iyang gitawag aron pagkanon ang mga unggoy. Dinhi naglumbaanay og naog sa kahoy ang mga unggoy ug nanguha sa pan nga gisabod sa yuta. Matod ni Jose nga adunay hari ang mga unggoy nga maoy mag-una sa panon nga maoy sundon sa iyang mga kaunggoy. Sa gagmay pa mi sir daan man gini na yung unggoy dire pero dili mi makakita. Karon dire kuani kana na ang nakita ni nako wag tinda namo mga tulo ka adlaw nigawas diha sila. Kini ang monkey sightings no nga ato yung nasaksihan gani ato ang nakita matud pa sa caretaker dire kini akong gitudlo ron mo ni ilang hari-hari sa mga unggoy diin mi kanaog sila dihang gitawag alang sa pagpakaon nila. More or less mga 50 ka mga unggoy ang naa karon dinhi pato makita tanawa ang usa nikuha sa pagkaon pan ang ilahang gipakaon dinhi. So mo ni ang sitwasyon diri sa kinatumyang bahin sa Barangay Sirao kay ang Barangay Sirao gyud mga kapuso mountain barangay na ni but do na pag yung area nga bukid. Nabantayan sa damo nga medyo anad na ang mga unggoy daw murag wa na lang kanila ang presensya sa mga tao. Inig kahurot sa pagkaon mobalik ra usab sila sa lasang hangtod sa sunod nga tawgon siya sa ilahang higala nga si Josie. Di ba ni makadaot sa mga unggoy or kay murag maanan sila sa mga tao? Aw dili man kay kun padlongon sila mapatuo man ni. Oh. Mapatuo gini wala mi gyud tao nga gikuanan ani niyan diri. Wala pa sila napaakan. Aw wala. Kay di man siya isog. Samtang gihangop sa barangay ang dugang atraksyon silang dapit apan sa samang higayon buot nilang mapaniguro ang safety sa mga tao nga mobisita alang sa monkey sightseeing. Nang hinaot sila nga ma-develop ang agianan padung sa dapit sanglit tungason man kini. Amo pa na himo ang resolusyon nga amo na ngayon mga tagiya kuha na ka consent or donation karon mahimuan sa resolusyon nga to sa city council nga kana ma-develop na diha ang kalsada matarong na ang kalsada. Atol sa telephone interview sa opisyal sa DENR, mipadayag kini nga unta makigalayon kanila ang nagduma sa dapit aron magiyahan sa mga angayan nga buhaton. Mipahimangno sila nga dili angayan himuon ang monkey feeding kay makaapekto kini sa natural nga kinaya sa mga unggoy nga mamahimong dependent na sa mga tao. Nakita nilang hinungdan nga nagpakita ang mga unggoy nga ihas ang pagkatandog na sa ilahang habitat. I-pa-assess kung tanadaan si Inar sir. Kaya actually good kung wild siya release bitang kanang nga wildlife. May tabo manggod ma-dependent manggod siya ang tao, ma-dependent manggod siya ang possibility kung dili nakasustain ang mga nagatag-hatag na karon pag wilapin mahimo sa kawatan. Ang dapit nga gidevelop usa ka pribado dinwa diha ang tag-iya atol sa pagbisita sa GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.